Nakasulay na ba kamo nga nangita og butang apan wala gayud makaplagi? Nagtuktok apan wala gayud kamo ablihi o bakaha nangayo apan wala gayud kamo hatagi sa inyong gipangayuan? Maayong adlaw kaninyong tanan. Aniya na usab kita karon sa palandong ang inadlaw nga pagpamalandong sa pulong. Ako si Regine Rex Herman, usa ka 4th year theology seminarian sa Seminaryo Mayor de San Carlos. Ang atong ebanghelyo karon adlaw gikan kini sa ebanghelyo nga sinulat ni San Lucas, kundiin nagsaysay kini mahitungod sa sambingay nga gitawag natog the parable of persistent friend. Niining atong pagpamalandong aduna ko'y tutulo ka butang nga ganahan ipaambit kaninyo. Una, being persistent. Ikaduha, ask, seek, and knock. Ang ikatulo, Father's faithful response. Una, being persistent. Si Jesus misaysay sa sambingay mahinungod sa usa ka higala nga miadto sa balay sa iyang silingan. Tunga-tunga kadto sa gabii aron mangayo og pan alang siyang bisita. Apan bisan pa man wala siya panumbalinga ug wala ablihi sa maong silingan, mipadayon gihapon siya sa pagtuktok ug sangpit hangtod siya gihatagan sa iyang gipangayo. Makaigsunan ko diha ni Kristo, niining atong kinabuhi, dali ra kayo kitang mungluod kung dili kita mahatagan sa atong mga gipangayo. Dali ra kayo kitang madisappoint kung dili kita tagdon o entertainon sa atong gisangpit. Mga igsuon, kining maong sambingay nagtudlo kanato may tungod sa kaimportansya sa pagkamakanunayon, ilabi na sa atong mga pag-ampo. Sama sa higala nga gisaysay ni Jesus, kita usab mamahimo untang sama kaniya nga wala mihunong sa pagpanuktok hangtod siya matagaan sa iyang gipangayo. Kitang tanan, gitawag aron mamahimong magmakanunayon sa pag-ampo ug sa pagpangita sa presensya sa Ginoo hangtod nga kita iyang tubagon sa atong mga pag-ampo. Ikaduha nga punto, ask, seek, and knock. Si Jesus, human nakasaysay sa maong sambingay diha sa ebanghelyo, mipadayon siya diha sa pagpahimangno sa iyang mga tinun-an, may tungod sa kaimportansya sa pagpangayo, sa pagpangita, ug sa pagtuktok. Iyang gisaad, i-assures nga kung kinsa katong mangayo makadawat, katong mangita makakaplag, ug katong manuktok pag-aablihan gayud. Kining mga pulong ni Jesus nagpahinumdum kanato sa kun unsa kagamhanan ang pag-ampo. Kita gihagit sa pagduol sa Ginoo nga adunay kadasig, adunay confidence tungod kay gikahimut-an gayud sa Ginoo katong nagmatinud-anon, katong sincere nga nangita kaniya. Sa atong pagpangayo, pagpangita ug pagpanuktok, ato untang pag-ablihan ang tagsa-tagsa tang mga kaugalingon aron kita makadawat gayud sa iyang pangaliya o grasya. Ikatulo, Father's faithful response. Niining atong ebanghelyo karon, giklaro gayud ni Jesus ang pagkamatinud-anon sa atong Ginoo sa pagtubag sa atong mga pag-ampo. Iyang gipunting diri kanato nga kung gali ang atong amahan diri sa kalibutan, bisan taliwala sa ilang mga kahuyangan o kasaypanan, makahatag man gali sila gihapon ug maayong gasa ngadto sa ilang mga anak, how much more ang atong amahan nga atuwa sa langit, nga andam nga mohatag sa Espiritu Santo sa kung kinsa katong mangayo kaniya. Mga igsuon, ang atong Ginoo naghandom nga gasahan kita sa Espiritu Santo aron kita magiyahan sa atong tagsa-tagsa nga panaw ni ining kinabuhia. Kanunay siya nga andam nga muhatag sa atong mga gipangayo. Ilabi na gayud sa mga butang
nga makaayo ug makalambo sa atong pagtuo ngadto kaniya. Makaigsuunan ko diha ni Kristo. Kita gihagit sa atong ebanghelyo karon nga kinahanglan gayud kita mamahimong magmakanunayon sa pagpangayo pinagi sa atong pag-ampo bisan pa man dili kita niya mahatagan dayon. Magpabilin kita sa pagpangita kaniya bisan pa man kinilisod nga mahikaplagan ug sa kanunay kitang magtuktok kaniya bisan pa man alang kanato dili kita pagkaablihan. Ang atong Amahan sa langit naghandom kanato kanunay nga kitang tanan matagaan sa atong mga gipangayo kaniya tungod kay siya Dios nga manghingatagon ngadto sa mga nagsangpit kaniya. Busa mga igsuon, magmakanunayon kita diha sa atong mga pag-ampo, taliwala sa mga kalisdanan nga atong gisagubang tungod kay siya Amahan nga matinud-anon sa iyang mga saad, Amahan nga maluluy-on ngadto sa iyang mga anak. Amen.